Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. Di ako karon sa Balingwan, muari ko sa Palawan. Hi! Naanapod ko'y kuhaon niya. Ako ra siyang dawnan. Pag sweldo pohon, ako po sa dayon i-paid. Kaya napakay sobra sa Dutch na ko. So, akong i-down diri karon sa Palawan. Guys, gikan ako dito sa Palawan. Ya kauban ni karon ni Maring Inday dito sa Talisayan Post Office kay nay amo kwaon dito. Dalan. Talisayan ni. La Talisayan Maring. Sige na. Nahan. Herna. Hi, Ate. Kulog ba ako sa imong kuan? Sa akong video. Sa pista sa kuan kang San Jose sa 1819 na aman si kuan Brindamis basta 1819 kan karon dani San Jose. basta kuan kada Pohon-pohon tan-aw na nako. Ala salamat kay Ate. nakita ano sa akong anak nakita no sa mga katungga sa kuan gani akong anak sa DIL sa Region Center na diya Arisha ang alam. Ako ng anak Basi nakakuan ko sa una, nalimot kasal. lang. Ito nagpakasal. Okay. Dadto, nagpakasal. Kay diri man sa kuan, dari na tayo sa. siya pag sa balay. Ma, nakita. Uy, salamat kay Ate. Salamat kayo. Salamat. Hoy, Maring! Maring Inday. Maring Inday! Hoy! Kuan din mo. Pagkakita mo sa kuan, duka, amo gika ko ang anong gaspirit. Di na may karugtarotan o sa mga unsa. Ako na kung panal pag-uli. Jadi mo pa ang mga balita. Kaya kana, ragid Mga vlog. Sige, salamat O sige Ate, salamat. Salamat kaayo. Thank you so much. Ako magdahom na anak po ila sa ako mga followers. Yeah, si Maring Inday is here already. Mag-snacks mini, Maring Inday, diri kang madam. Hala, na takoyaki Maring. Hi madam. May hapon. Hala, wala mo lumpia? Ay, empanada? Ay, sayang. Wala empanada, guys. Takoyaki lang amo, madam. Tagpila ganito, 12,100. Sige, ato ta sa kwanta. Atubangan? Oo, atubangan. Diara ang niyang package ni Maring. Libot ni madam. Kaya, manglibre si Maring Inday. Di ami karon sa atbang sa simbahan diri sa Talisayan. Dani. Ay! Wala naman di ang gym, Dani, di ay Maring, Diba? Napa man itong building na itong yan, Karon wala na. May snacks ni Ari, guys. Kaya si Maring Inday dawat ang package. Dani, sa gawas ko nun niya sa kuan. Sa gawas sa nasod. Kuan amo Adam ha. Takoyaki. Dayon. Kaning mango. Mango shake. Dugay na. Okay ra si Mario. Hubog-hubog usahay. Ay, nahubog Maring. Gahapon. Gahapon. Nanigay sa bata. Ganina noon pag-uli niya. Wala na hubog kay akong gibakiron ang baka nya sangit-sangit ko istorya dito nya akong gisimutan ang baba di man baho datong ni agi adlaw nala ka ha limpiado nya akong gikuan Maring basa pa ang siminto kay una siguro niyag naanak ko dagan siguro dayon sulod sa balay basa pa ang siminto lakra yang tiil
Ikaw, nagsiguro ka, makasunod ka. Panahon lang mo na ato sa abot. Oh, duha ka mangga yapon flavor. Dara guys, 12 ka buok, 100. Takoyaki. Sige ra ka. Sige kay init pa. Ha? Ganun ka Dani? Dami man siya guys. Murag Jollibee. Picture ako ni Picture kami. Be, wala. Lamig siya. Nangaon mi daan kay para pag kuan abot sa shake. Shake na po ng among banatan. Kaon pa rin. Scam pagyapo ng ilang mga kuan. Kasal nag-viral. Sunod si Maring mag-viral. Sana all. Nay, kulitog dani madam. Kulitog na. Akan. Kulitoga. Kulitog. Dara Maring. Shake, baby. Kulitog. Kulitog ko na ingon sa mami. Kulitogon, suyo. Kulitoga. Ugon sa ilasa, lami ba? Ato ning tiwason kay sayang si Maring Inday, wala na siya nagtiwas ani. Kita magsayang-sayang sa pagkaon kay naay mga tao karon nga gutom. Mintras kaya pa la tiwasa. Kaon ta. Unsa day event og mamadam? Kumana may kaon guys. Ato namin ni Maring Inday. Madam, salamat. Abli naman ni Maring oh. Na tanawa abli na. Tanawa. Pakis ni Maring Inday bugat kay sa katanan. Dagan kay sulod ani guys, abangan ninyo ha. Kay na ako dani ihatag ni Maring Inday. Salamat kaayo Maring kay ha? Dili na tagi oh, dali oh. Ha? Asa ba? Balingwan me. Ay, tora Maring. Dini agi eh. Di ikaw na ka. Oh. Diha ihulog Maring. Diha. Sige. Gana. Balingwan Misamis Oriental. Alam Maring. Ako na balingwan ka dai. Patay pa dari sa likod. Dagan di kay kwan sa Mount Carmel no, estudyante no. Sa tinadana di ay. Dani ra ka? Oo. Ha? Dani ra si Maring Inday, makanaog na ko. Ikaw ra kwanda na. Ikarga ra nimo try cab. May pampalas na lang ka ni kuya. Oh. Ano pa kay paliton? Magpalit ako sa bahog sa baboy. Kay murag kuan lang ka kilo siguro duha. Duha ka kilo. Kuan ako darling. Grower na to Bonanza. Duha ra ka kilo. Kung pa man dito. Maan ako magsinog pagpalit. Duha ka kilo nga kuan grower. Agay, kanina nabili na mo, bro darling oh, nga kuan. Ang man nga kuan Bonanza. Bonanza kanina nabili, pila ka kilo mo? Philips. Philips man lagi na. Oh, pili sa grower. Grower mo? Kana. May premium sad. Pambakti na. Ay pang baktin nimo? Narawon starter. Dili pambaktin kana pambakti na dili. Dili pang dagko na siya. Pangdag ko sige kana. Duha lang. Ay duha kilo mo. Duha. Duha ka kilo nga kuan. Nagbuwag namin ni Maring Inday kay ang katuyang package ikarga raman niya sa kuan. Dry cab niya napud sad siya paliton. Niya ako napasad ko'y paliton karon nga star margarine kay kaganiya mo ta ko maghimo sa kamuti cheese roll
Nalimot man pod ko kaghapon pagpalit sa kuan Star Margarine. Nya karon na lang ko magpalit sa Star Margarine para ugma makahimo na ko sa kamuti cheese roll. 37 duha o 15 isa. Karon palita sa Star Margarine. Hi, madam. Na Star Margarine? 1/4 lang ako, madam. Yes. Pila gani? 30. 30 mil. Star Margarine. Star Margarine naman ang kulang dato sa akong kuan. Lutoon ugma. Sa magkado, sino to na? Kamuti cheese roll. Palit ka? Nabagyan rin mo, abi na ko pangata. Baligya na ako. Tilawi, madam. Diba? Libre tilaw mo ka ha. Libre tila. Yes, ag 1/4 nga margarine. Oh, 1/4 lang. Sa madam, gamay lang. Libre tilaw. Libre Pila ka tilaw. sopin mo? Tilaw-tilawan sa dami. 1/4 ka dito. Oh, 1/4 lang siya, madam. 1/4. Nakapalit na ko sa Star Margarine. Ang bukid nagdagom na sad. Gabon ako abi. Tunga lang. Pila kilo ana? 140. Sudan sa mga dog. Kaya may sudan sa mga dog dito. Budloy. Labas ba na? Labas na. Biyod na naman mo. Ang gawas man lagi. Biyod na mo, biyod. Ha? Biyuran ba? Abihuran. Oo, basta biyod namin. Pila na. 220 na siya. 100 lang yun. Sa pawala sila. Ito na panglaban. Isa lang sad ako adana din. Mau. Pilian lang nang wala naggawas ang No, bro. Basta ikaw. pila kilo na ng gabon? Ay snack si madam sa burger. Angel's Burger. Jollibee Burger. Anak, ipili jud guys ang wala nagawas ang tinai. Baka kapini mo. Kaya isa mo. Isa na lang dito. Pila to tarang 270. Oo, daw. 270 tanan. Pili lang. Sayan. Bili lang ako ng mga Pili mo, ma'am. Ma'am, pasayan ma'am. Kapalit sa tag isda. Nangatay masudan food. Thank you. Salamat ha. Salamat kay ha. Oh, salamat. Di apa gwapo. Salamat. Napamanoy ko dito karning manok. Nya kay ang isda sad sa iro kay wala naman. Kabalo jud mo ha sa akong vlog ha. Maya vlog, maya bakla ko no. Maya bakla. Ay, maghapit di ay ko karon dito sa ilahan ni Lilin kay ang katunggi padala ni Madam nga kuan ito wala pa man ako nadala sa bukid. Nya si Sherwin kagahapon na yun siya nga asa kuno ang ito na nalimtan man ako karon pa to nako kuhaon. Di man sa to kabalakan kay kuan man na praise man to siya. Nag-ice ganito kagahapon akong gitan-aw man ang karon akong hapitan. Wala si Lilin kay tuwa siya sa ubos nagkumpra. Niya ako na ning kuhaon na si Bintoy Dani nag-atak-atak na pod si Bintoy. Ignay mo mama nga gikuha na nako ha. Salamat. Og karon diretso na dayon ta dito sa bukid kay para hayag pa ta nga makapangas dito sa payag. Madam. Si Madam Chichi. Maring! Mapasay pag-abot ni Maring. Yaharang gitry kab ang yahang package from Daddy Beer. Tuwa na. Maring! Chat lang! Ha? Nag-ice guys. Ato na nin siyang dalhon. Nya ato ni Dani itampo sa atong dala.
Kumustahan na to ang mga bata. Agoy, nagtukar na sad ka ha. Nagtukar na sad ka ha. Bitaw ka na nga itoy, dito man sila ni Utik. Nya pag makakuan gani ko, agaw haga day na siya, agaw haga. Sige lang. Nga na nagdagan-dagan naman sa dayon mo sige ahak day kani. Balaan mo na. Asa gitan-aw namo tan-aw tani karon ang inyuhang. Ngano man na Nagtuo ba rin na sila sa imong gipan? sa Ginoo kun nagnangaha man yung mga di. Kinsa may dani? Kinsa ni dani? Hawa diha itan-aw tani yung mga kuan. Ay di kulirog ngano ni? Tawel. Kani dani, unsa man ni dani? Kani kinsa ni tagya? Imo. Tanaw na to dani kang kuan migi. Unsa man ni dani? Ha? Giyon sa? Kinsa man ni tagya? Kani. Kani. Nya ngano man ka ako sa sagol di ay kang ako mga tawil di ay. Iyan man ni Amayok. Oh, isira na dana. Ako ni Kuya. Kang ako humpid kay kang ako ha. 2 points na si ako. Agad! Tawag si ako. Pagani 5 baya taman kay 500 baya. Ala! Nya unsa man na dana? Unsa man na ka ng isa? Unsa man na siya? Habol. Uy, Ginoo ko wala gid pilo. Unsa man tong papel kuha ana? Kinsa man na tag-iya ngano na ama na dana? Ilan na? Saksak mo na. Ay gikuliro kuha ka na dana, kuha ka na dana. Ngano na abot man na diha? Iskot ka ng papila ka na. Ilabay ko man hinuuna karon. Ngano man na ah. Agamiton pa na dili na. Dili na? Ilabay na kay para limpyo. Nagkalanrakas. Ibalik na imong sanina diha kada anha nako dani imong kung ano na imong sanina dana. Ayo. Ipangbuton na ko yun. Nangimukuha na yan. May eskwela mo kagay na wala. Estila! Balok-balok. Yak balang ni. Karon sa aman imong uli mong nanay mi. Ambot. Ahak si Koreana, wala na eskwela sa Koreana. Wala. Ibalik na nasak, ibalik na nasak. Ngayon ko balon. Pila imong gusto? Bayin. Agoy 20 kada kuha sa kasi. Balon 20. Ano nagunsa man kada ni Migi? Nangungkad. Maayo. Wala diya. Kani hugasan ni aho. Okay, ako. Migi. Brasan din siya Migi ha. Kani. Brasan ni siya. Bantay o pag-anha nako sunod. Hugaw pa ni kaayo siya. Bantay lang. Brasan na siya ha. Maglungag na si Migi kuno. Ngayon ko balon. Oh, karon na. Yay! 20 ako. 20 ako. 20. Tag 5 ra mo. Nang. Kay duol ra man kaayo na inyong eskwelahan. Nang. Ug ko kakalat ba kaayo na dana unsa man na dana. Yes. Ag pangayo mo 20 di gani mo kabalo pang hipos. Hipos na to ninyo kaw ilabay sa basurahan pag malimpyo na dana 20 akong ihatag. Sige, tan-awon ta lang karon. Ha, di mo kabalog pang hipos. Katuring isa mimi oh. Lag ka uyog man ni dani ang rip ah. Kanina mimi oh. Ikaw kayo nami. Paag ka uyog ni adik ni maayo nga ag kayo uyog siya oh. Ha? Unsa man na inyong gibutangan pong paghapon wan niyo tagtanga ang pong? Palitan na lang ka nagkuan. Himuan ka nagkuan ka na ang himuan na siya sa kuan. Porma. Yung TV o kira nga may nga naman na tunga man na ah. Kawala mo na. Ha? Sa shooting man na. Kawala mo. Wala pong screen, iPhone ka na. Full screen ka na. Anong kuha nila, ilang shooting ka. Sa shooting na. Tubukan. Na. Kukuraon tayo siya di. Nganong dito sa ilan ni Utik at sikul ka.
Ha? Ayun. Unsa man to sa nina ho? Kisa to sa nina. Kato kwa ato ah. Isa to sa nina. Nganong dana? Dana na sa ninyo gikuan di ko musugot dana. Nganong diha man ninyo gibutang. Kwa ato saksak sa nina ho. Duha ka sa nina kwa ato ah. Di mo magkuan ha. Di maghinugawan kay di ko ganahan na ng hugawan. Unsa man dana ay di ko musugot dana naapa dani ho. Palpak ni Wa na. Ang ilahang para pista dako na kaayo. Dik. Ang kuan pako, update sa pako. Wa tay makuha nga pako karon. Tay murag ipanguhaan bag-o. Ayuhan na, isulod ka na sa kuan sako. Kuy naapa dinhi ho. Grabe ka kalat kay ni Dani ho, Ginoo ko. Saban sa? Ayaw ka na iusa ka na ada tong sako, iusa. Ate lang itong Di kay para kabalo ka mo magpanghipos. Dana iusa sa sako ni saksak diha. Kana tanan mga kuan. Diha ipangbutang. Kana mga gaming, sana mga gaming. Daw kani Dani yo. Kana para kabalo mo maghipos. Napay bago unsa kani ilabay na kay di na kinahanglanon. saksak. Di kana kana panghipos. 20. Naong gid mo kwarta ha. Kaya ako palito na kaya ako balong sigong. Sigong na ko pa. Agpas diha ayuhan na diha ay muuli na ko unsa man adugay. Ayuhan lagi na diha katuho kwa. Lagi. Kana idali ay pagpasagdi na si saksak diha. Gawan ka mo. Sali ra mo kundat sa yuta ka nga bulingit ka mo. Pagkahuman din ha manghimasa ha. 20 dahil. Ayuhan na diha napay dahon sa saging ho tupay isa ka sako ho. Ana kuha ana isulod na dana. Agpas. Ayaw na diha ilabay mi dito na mi ho dito sa saging punuan. Ya. Kasayon na kay dana. Ayaw na diha ilabay sak. Dato na ibutang sa daplin sak. Kay lapugan na. Dito ibutang na makay-ag sad na. Ayo hagbutang ipidpid og maayo. Kana. Ayuha kana Kuha to mi ipidpid to mi maayo mi. Dito ipidpid ho dana sa kahoy. Ya. Pila-pila na. Tunga mo dana tanan. Pila-pila. Tunga mo dana tanan. Pila-pila lagi. 5-5. Na. Sige, jis mo. Ayuhan ni Danio. Ayuhan na dana kana mga saylas ipanglabay na di kana di na panggamiton ipanglabay na kana ipanglabay na Mimo mo sa nilas niyo. ipanglabay na kung di na gamiton gamiton pa man ya dana ipangbutang napada niyo kana diha kana mga sapatos unsa to sapatos ilabay na Asa? Kumay kapares tani o. ilabay na ulos mo mga kuan mga gamit ninyo dinhi pang ampingan pang butang-butang radya. Sige. Labay na ito ilabay. Dagan-dagan sa gabal sa mata.
Unsa man yung mga gi? Wala man yung mga karayan yung mga gi. Yan na ipamutan. Unsa man kada na ako? Uga. Yan na. Hello guys. Tingali gid mo nako. Kana migi imo biya ng brasan ha. Brasan kana nimo karon malimtan na sana nimo. Manlimpyo ka mo, manlimpyo kay wala sa mama dinhi. Tanawa na migi imong ilong ago kay nag Bilin lang sila sa hotdog niya. naisda dani. Dati mapagaralan lang. Una na lang ni ninyo. Ano? Kuha na migi kay kaunon din na sa iring. Kuha na una. Wala, nang iring ho. Kaya dugo. Ito na. Guys, mani ay. Ito na lang. Ay, mi. Pa! Ani na migi di? Naiito na niyo? Oh, Wow, ito. ito na. Ay, isa ka ito akong gatag ni Papa. Mi. Ha? May pa sila on. Tarong mo din eh. Oh, may pa rin. Tura na to. Ako, mi, kay nagi. Wal ko, mi, nag. Ayaw ko na ba siya putunog ka? Mi. Wala naman may tunog. Gisog ba naman na ah? Sige ba na din eh? Arin ako. Kiss mami. Hatagi ba ya ha? Hatagi ba sila? Kiss ka. Pura ni Lolo. Tara ni Lolo ko no. Tara ni Lolo. Mami. Napaday kang riluna di ay. O riluna oh. Ato na ta guys, kay hapon na. Diyan ako diri sa ilahan ni Mama Ilang, diri ra nako ibilin ang motor. Narang nga piso o sa bahay na. Nagbatog na siguro ang inayan. Diretso na ta guys. Hayag kayo ang kuanda ni oh. Solar. Pagkalimpyo kayo sa kuan. Abay. Ay pagkaraw-karawa ka na dana agay. Limpyo kaayo ang silong. Agay. Paani oh. Nadani ang ito ni Madam Tutsi. Tulog na yun. Agay tulog na yun. Hinlo kayo ang palibot tanawa. Ugma dani puno na sad ni sa dahon. Kaya kangalaglag lagi ang dahon sa kuan magani. Nahinlo kaayo. Yang gisiligaan din ni Mario. Maayo kay naara siya din ni. Yang kay dani. Limpyo sad ang area. Ako ra sad ning hugasan. Kani. Kay para mabalik na pud ang iyahang color. Ni atong varnisan. Lahi na pud nga varnish siguro atong i-varnish no. Yang kani dani na ay marang. Nawa guys, another marang na pud. Agoy pagkadagdag sa marang oh. Ganahan mo magkaon sa marang. Nanapod marang kinuha ni Mario. Bitaw atong i-check ang saging. Saging kamuti. Kay ato na ni siyang lutuon ugma. Murag na igo ra ba ni sa init kaganiha wa baka ni na kuan. Luto na hinon ni sa init no. Ato ni siyang lutuon ugma for the kamuti cheese roll. Kaganiha man ta ko mag luto nya kay okay pa. Buhi pa siya. So dani lang sa ni siya. Dani lang. Kaganihan ta ko magluto agay kay nalimtan man ako ang star margarine. So wa jud ko kaluto kaganiha. Nya ugma na lang puhon. Kay para lami kaayo ang atong kamuti cheese roll. Lutoon ta nako kaganiha di nabutangan sa star margarine.
Nya mas maayo man tong na-star margarine para lami kaayo ang kuan atong kamuti cheese roll nga niluto. Kay baligya baya nato. Nya pag ana nila sa kuan kamuti cheese roll manimahu og star margarine humot siya. Mao nang wala na lang jud ko nagluto kaganiha. Nagpalit na lang ko daan sa star margarine. Aya ta magluto. Gus. Diha ra mo sa gawas ha. Diha ra mo sa gawas. Kay limpyo ra ba kaayo ang kuan ni Mario? Salog. Imo ning gilimpyohan dani ang salog? Oh, limpyo ang palibot. At kalipay ra gid sad kog ayo kung pag abot na ako diri na si Sherwin. Pero ug wala gani si Sherwin nya agka balitaan ako nga to ang nag-inom ginuko agka demonyohan gidayon ko. Nya day sounds ato ni siyang pohulaman puhon. Kay birthday sa anak ni Kuan. Ha? Ano lagi pag nilaog lagi bib? Joke lang gani. Nya nagpalit ko sa 2 ka kilo nga bahog. Nya dira atong cheese, 2 ka cheese ang akong gipalit kay murag daghan man to ang kamuti kay kung magkulang og cheese magpapalit na lang benta ni Sherwin ug masayo. Ha? Kaya diha kay kuan diha mahal. Nya di ako'y harina 1 ka kilo tama na siguro ni siya. Di ara ang atong kuan star margarine. Nya kay ang akong kuan dira akong kani breadcrumbs. Atong breadcrumbs 1 ka kilo ni siya kay alanganin man pud tong kuan. So dami lang siya na i-prepare kay mga alas 2 siguro sa kadlawon magluto na ko sa kamuti. Kay ato pa man naluto ng kamuti, nya ato pa sa nang dugmok-dugmok kunog maayo. Nya ang matika to na sa ref daw asukar. Kani ra jud ang kulang. So ug mapuhon makaluto na dayon ta sa atong kamuti cheese roll. Kung kinsa to magpalit sa kamuti cheese roll, PM lang sa ako. Bitaw guys, lami jud promise. Nya kay namaiting eskwela ugma, so magsuri sad ko dito sa mga maestra. Kay natong miagi nga nagsuri ko sa mango float ang kamuti cheese roll ang ilahang gi panggita kay ganahan sila sa kamuti cheese roll. So karon guys, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Tanan-tanan gyud ninyo ha, daghan kayong salamat sa mga suporta ninyo sa ako and kaganiha po dito sad ko sa Palawan kay na ako'y gidawnan dito pod. Abangan ninyo kung unsay akong gidawnan dito sa Palawan for another investment na sad. Alahas, mag-alahas-alahas na lang taani kaysa kuan mahurot ra gyapon ang atong kwarta. Dali ra kay kahurot ang kwarta, guys. Grabe. Ang gato magong gibayad ni Madam Tucci napay sobra dadto. Nya mao to ang akong gidaw na sa dayon sa kuan alahas. Oh. Unang pagkatabang pud sad ang mga buhi uno kay kung mabaligya nato ilabi na og i-invest nato sa alahas makatabang sad siya. Nya isa na nakababoy diha pa ko kay bawg unsay plano dana nya magpista man puhon mao na lang siguro na ang among ihawon puhon-puhon sa pista. Nya karon salamat kay sa inyong tanan dito sad ko sa mga bata. Grabe ang mga bata. Kalanrakas din ang mga bata pag abot nako. Dagan gyapon sila. Ate from California si Kuko. Arins na arins kaayo ang iyang sanina. So nanay 2 points si Kuko. Nya puhon mahibaw-an nato kung kinsay mo daog sa ila. Pero kana lagi ang kuan katong habol mga kuan di pa kaayo nila agkakuha. Di pa kay nila ka kuan ang akong sugo sa ilaha. Regarding datong habol daw kana ang ilang higdaanan nga kinanglan mapilo jud ma-arrange jud og pilo. Nya mao lagi kalat kaayo dito nya adwa-dwa ra mga bata so kaganiha ako ginan. O sige, limpyuhin na pero nay kapalit. Nay kapalit kwarta. Nya karon guys, nag-prepare si Sherwin sa panihapon. Unsay sudanon? Pura tilapia, tulo ka buk sarta. Ha? Tilapia ra ang hitinaw. Agoy tilapia. Kanira? Naay tilapia kaganiha giluto niya sa paniudto. Wala naman ko nagkaon. So kanira among sudanon. Kay na daghan man. Ang iro lang lutuan sa baho ay sa bahog sa sudan.
Gitungtungan na nimo? Very good. Nagtungtong na siya sudan sa iro. Hala guys, daghan jud kayong salamat sa inyong tanan. Tanan. Thank you so much. Limpyo kayong palibot. Ay kalipay ra sad kog tanaw. Gawas. Kalipay ra sad kog tanaw jud nga labi na pag-abot nako nga naa Sherwin. Maskin tuod og kuan nga nang palahubog lagi siya pero kanang agkabilin man sad labi na paglimpyo. Ayan, hindi lang lagi galgalon sa mga susaglaguton. Hindi ko labig magalgal na. Galgal sa barkada. Anaon diri daw galgalon na pod. Sus. Bagi ko barinuhon dayon lagi. So karon, salamat sa inyong tanan. Tanan, thank you so much. Mommy Vic, thank you so much. I love you so much, Mommy Vic from Canada. Ito na, Mommy Vic. Yung sinabi mo na talaga na mag-ipon kung mag-invest. Kaya ito, maraming salamat. O diri siguro ko taman, guys. I love you so much sa inyong tanan. Bye-bye.